Hello mga my loves, this is Wingsy and for today's video mga my loves kay dili sa daeta manginhas karon. Ang atong vlog karon mga my loves kay mamakal sa ta. Oo, mamakal sa mga my loves kay giinbitar ta ning among silingan. Ka 18th birthday aning tapad nako si Bibi. So nagsakay di ay mi ani og pambot kay paingon mi sa Bawbawon Island. So kaning Bawbawon Island mga my loves mao ni ang pinaka tourist spot namo diri sa Plaridel. O kung gusto di mo moadto og Bawbawon Island mga my loves na ami two-way nga pag-adto didto. Pwede ka mo sakay og pambot or pwede sad ka moagi dito sa Bawbawon Footbridge. Sa una pag yun mga my loves, wala pa ang Bawbawon Footbridge. Dayon ganahan mi mo anhig Bawbawon Island, kinahanglan jud mi mo sakay og pambot para makaabot didto. Pero karon mga my loves, pwede na kaayo nga dili mo sakay og pambot, moagi na lang mo didto sa Bawbawon Footbridge. Kung magbanding-banding lang mo sa inyong mga barkada, unya wala mo dalang bugat, pwede ra kayo mo moagi dito sa footbridge. Mas maayo didto agian kung wala mo dala nga bugat sama sa mga pagkaon. Pero kung naamoy dala nga mga bugat, moy dalang mga daghang pagkaon, mas maayo nga magpambot na lang mo para dili mo mahagog bitbit o dili mo mahagog dala sa inyong mga pagkaon. Pero ang nakanindot lang bitaw sa Bawbawon Footbridge mga my loves no, kay kung panahon sa ting-amihan pwede ra kayo ta makaadto gihapon didto sa Bawbawon. Kay kung season manggod sa ting-amihan mga my loves, maglisod gyud og agi ang pambot paingon sa Bawbawon kay tungod sa kadagkong balod. Karon nga naa nay Bawbawon Footbridge, pwede na kayo makaadto ang mga tawo nga dili mo sakay og pambot kung ting-amihan season na. Ang nakanindot lang gyud diri sa Bawbawon Island mga my loves no, kay white sand gid siya. Ug dili ra sad kagulan mga my loves kung diri mo maligo sa Bawbawon kay naay daghang mga cottage ug naa nay CR ug naa na say shower room. Makaingon na gyud ko mga my loves nga na-improve na gyud ang Bawbawon Island kay naa naman sila CR ug shower room inig mahuman kag kaligog dagat. Unya nindot tapod kayo ang ilahang mga cottages. Makapili ra kag asay swak sa inyong budget. Sa una mga my loves, mga ligo mi diri wala pa gyud kaayoy tarong mga cottage. Unya og ganahan mi maligo diri, mangita na lang gyud mix spot nga pwede namo mabutangan sa among mga pagkaon. Pero karon dili na kay naa na may mga cottages. Ikaw na lang mamili og asa kadapit. Mao nang makaingon jud ko nga na-improve na gyud kayo ang Bawbawon. Ug pila ra may sugilanon mga my loves, nakaabot ra gyud mi diri sa Bawbawon Island. Ubay-ubay din ang bisita aning amo ang gipamakalsan mga my loves. Ug salamat kaayo kay naimbitar gyud mig apil. Murag kami ra gyud siguro ang ning uban nga dili pamilya ani nila. Pag ingon og paubanon, automatic dayon mga my loves, uban dayon. Salamat kaayo nakakaon na pug kog lechon. Pag ingon gani nga nay lechon, automatic uban dayon. Unsa pa may dugayan nga kaon naman ang anhaan. Anyways mga my loves, mao na ang birthday kanang naka-tubeless si Bibi. Karon ang iyang ika-18th birthday. Dibu niya mga my loves. 18 na gyud ka be, pwede na ka manguyaw. Basta ayaw lang daghana. Bitaw joke ra to be. Thank you be kay nakakaon mig lechon sa imong birthday. Wish nako be na maging happy ka always sa imong life. Ug maayo ang imong panglawas permi. Ug unta be nga motaas na unta imong height be. Ingon si Mama Nimpa. Si Mama Nimpa gaingon ha, dili ako. Bitaw joke ra be. Enjoy your birthday be. Salamat kay sa kaon, nabusog me. Ug adisar day mga on mga my loves. Of course, selfie sa tadaan. Mag-video ug mag-picture sa adaan para naay memories. Ay ha mga on. Ug pagkahuman og picture taking, gisunod dayon ang pag-ampo. Lord, salamat sa pagkaon nga nasa mga tubangan karon in Jesus name. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Og pila ra may sugilanon mga my loves, pag humanog ampo ug pag humanog kanta, gisugdan na dayon og tadtad ang lechon. Ug ako di ay sa kilid nagpaabot nga mahuman og tadtad ang lechon kay murag simi gutom na gyud. Iya kay gagutad gipanggutom na mga tawo. Okay na human namang yugtad ang lechon, automatic mga unang kita mga my loves. Mukaon ta kay mora ba ginigi ubanan nato. Unya ikaw day ngano na nang piling pa magkadiha nga nagsugod naman nagkaon. Aw lagi mukaon na lagi ko sa muka. Anyways, nakakaon na gyud tag lechon mga my loves. Nantawan aron di ba magpaibog na po na siya lechon ron. Oh, di ba? Ay sig paibog day kay igo ra ka na makaos. Well anyways mga my loves, nabusog jud kay mi aning pagpamakalsa. Nabusog na mi, nakadala pa gyud mig bring house. Muna yung saktong pagpamakals with BH. Nakakaon nagpaniod to, makakaon pa gyud panihapon. So dili na lang dai kutob ang atong video mga my loves kay medyo taas-taas ta gyud ang atong video. Salamat dai kayo sa nag-invite namo, nabusog jud kaayo mi. Please don't forget to share, like and follow for more videos. Bye.